Is update sa kang Inday Vlogs guys, Martes ron guys na aton impamathon kay sa iyang pagkatulog guys aton impamathon Martes sa buntag. Tikongkong ni guys na mata na siya. Uy, tago may noon. Inday. Mata na Inday. Kay kaligo na, di na. Andam na oh. Ang tanan, sinina. Di na. Inday. Away salida niya. Di na. Mata na. Sige na. Sige na, mata na. Inday. Inday. Uy. Sige na ba? Mata na. Inday. Ay, kuha naman po ni siya ay. Mais bata guys no, kuha na lang unta. Ang klase kung may pabuton hapon na lang untay klase. O ay buntag. Pero buntag man gid nindot ay sige na Inday. Mata na. Mina. Sige na. Adto taron dito oh. Sige na. Tabangis papas mga lihokon. Adto tas dagat, adto ta. Dagat. Naawa abdik kay guys, oy abdik pas manatad. Adto tas dagat, adto gitas dagat lagi ano ya. Ari na. Nga kumadton ta. Bangon na, bangon na. Ato sa dagat. Ha? Awa guys, naghisgot lagi ning dagat guys, nitubag na. Ang eskwela guys, ato eskwela grabe ay murag edibol. Murag edibol kuan. Dili gyud magmukway pero maghisgot tag dagat oh. Balhin lang tas dagat aning puyo. Kuan, deper kita. No. Nala. Nabango na? Salamat kay guys kay ni mata na ako sa ning pakaligoon guys ha.